Okay, mga sundalo. Sir, yes ma'am. Okay, natay mission ka na, paminaw mo. Unsa man ang mission ma'am? Sir na sir. Takaram ka. Ma'am, lagi na. Sir, lagi na. Saman, andam na ba mo? Andam na. Ma'am, sir. Di ka maminaw ba? Sir, lagi na. Ma'am, lagi na. Kinahanglan, madakpa na to. Ang mga wanted dire sa Mindanao. Kinsa man na, sir. Ma'am, lagi ba? Ma'am, dahil. Wa ko kaila ka, wa ko picture. Ma'am, unsa ano pagkaila? Wa ko may picture. Saman, mutuman mo dili. Kaya di mo mutuman. Ay, sakit na po na naman mo eh. Awa, niangal pamanggod ka. Maano yung resulta, kaya di mo maminaw na ko. Awa, paminaw lagi. Sige na lang oy. Tara, kaya sulungan na nato sila. Okay, move! Move bro, move. Nagpahala ka ni mo, mamanggam ka. Ayangan, move man daw, ana ni sir. Ay, pagkadapag na lang yun ninyo, oy. Pagdayo, tiha. Tara. Sarge, tabang! Kumata ka kayo ka! Nabitig ko, Sarge. Pasensya na. Tao lang. Takot ka ba? Tara ba ako na diya? Omki. Aw, aw, aw. Ano naman, Sarge? Talasan yung mga mata nyo! Talasi daw! Nga ni Sarge! Sobra rapot! Ingani. Mungkol ka ba? Usaon mo ni Sarge. Pagbantay ba? Busik na ara sila diri! Sige, Sarge, pag-unara mo, kay magbantay ra ko diri. Manugat pa sila, Sarge. Nga tama, man ko. Sarge, nabili na itong kauban. Pero ito siya, isamo kayo. Pag-igmat mo, ha? Taysa. Saman, boss. Kita mo, anak? Wala. Kanang tindog. Kisa man na, boss. Kalaban na. Laban. Boss, kisay mo tira na. Boss, ako na boss, gigil ako. Sige, anda mo, ako ra. Panda mo taon niyo siya didi ay. Gagi. Saul kini Sarge ba? Gani no, wala ba na gargada ba? Atawan ang tanaan kung saan niya pag-diskarte. Hi, baby boy. Wow! Antipara pa lang, ulam na. What a beautiful lady! Oh my goodness! You like me? Kini, Paldo, malas ki sila Sarge. Kay nag-una. Come to Papa. Excited na po kay Kaoy? Kano na nakagbuko, no? Come to Papa. Ops. Saman! Excited na kay ko ba? Mangutanan ako na kay Kauban. Naaga nino, nag-una dito. Oh, sige na, touch me. Wow! Manyagis ka ka, ha? Paldo na unta. Wala, uyawag iskarte ni Mamoy. Gusto may kiulat ninyo? Lusuba na. Yes, ma'am! Sir! Sundalo! Tarungan ninyo ba?
ba? Mga butalo, man kayo mo. Sarge! Tago! Wah, talawan! Buragan ba di ay? Kamu ba nalagot ako niya? Kulat juga ngabel ha? Kung wala ka nang patay na ka ha? Sakit na tao. Napa mo ko isa ka live? Boss! Unsay, boss? Isa raman day kakadukol day ay. Thank you, ma'am, sir. Mission accomplished.